Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawag ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Bernard, ginaingon. Gituyo ko nga magpaila nga paryente ta. Aron maduol ka nako. Ug salamat nga naangkon ko gid ikaw ug akong nadayon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Sa buwag na mo si mong uyab. Uy, bago pa gani mong kauyab niya. Buwag na sad. Ana, magin apa. Basta matagbaw na ko sa kong uyab, ako magin ng buwagan. Ay, kano sa pamantawang ka magminyo, uy, Bernard. Unya na, kung mulapas ng sa kalendaryo ang imong edad. Maglisor niya ako kitag apo ini kalakiya. Nga idaran ka na, nga maghimo niya na. Kung magminyo ka. Noon siya magkapak eh. Ay, kabulak ka, good. Basta, pastilan. makakita niya ako og babae nga akong higugmaon. Ay, magminyo dayon ko. Kinigong mga uyab na ko pa, wa mo ko'y gusto nilang tanan, good. Ay, ang bote mo, Bernard, oy. Ako ay gikapoy na ng style ni mo. Ay, bahala ka na, oy. Buhay mo. Dool na lang ko sa bahay ni Bay Jimmy. Ug matod niya, may bisita ko naman siyang mga taga. Kauban sa trabaho sa iyang uyab. Pasin, kakita ko rin dito og babae nga akong panguyaban. Zero naman ko karon, way uyab. Busa, manguyab ko aron doon na lang sa ko'y madas sa motel. Tutay. Diyan ba? Busog ka sa anay nga ako ipakaon niyo. Anay. Busog kayo eh. Corn beef toy dito anay noon. Busog kayo ko bay. Kung unya pang yun, busog kay ko nga nang tanaw sa duha ka chicks nga kauban sa uyab sa trabaho. Ibuka ng gayilo og blouse. Ipaililo ko na be. Ay na, Bernana. Ha? Ay pailailan ti ka sa imo kagulingon si Bernana. Oh, ana. Ay patuga-tuga na kay di na siyam tubig laki. Nga naman? Aduha naman na binuha ang laki mo di na kuno siya muya pa.
Unsa? Ay, unsa mo ka? Istingan na akong duol, good. Ang ani na lang ay, ang dili siya mo idlas nako, ingon ini ang buhaton ko, kung magdiki-diki o pagpagkikigalan ako. Mahimo ba, mister? Ato na lang sila yung babae, bi, pakigigala. Tagam na ko din yung mga lalaki, mga salbahis mo. Uy, dili man ko salbahis nga pagkalalaki, good, dili man tanan. Ila-ila lang ko to. Ay, kabalaka, di man sa manguyob ni mo eh. Makikigala lang ko ni mo. Oh, sige. Ila-ila lang ta. Kinsa daig imungan, o unsay imong apelyido? Verna. Verna mahusay. Uy! Unsa? Mahusay? Oh, Mahusay daig imong apelyido? Uy, kung mao na parinti dito. kisa di mo ngan. Ako si Bernard. Bernard Mahusay. Oh, pariente na di ay ta? Gampas kalibutan Oh my ka. gosh, I'm sorry. Parehas di ta apil pariente di ay ta? Gon mao, aw. Agaw na yung isang pita ko nimo ha. Nag-aasa man day kagaw. Babae kang naibgan nga imong gikaila dito sa bahay sa imong amigo? Opa, siya si Verna. Og mahusay ang iyang apelido. Mahusay? Oo, mahusay. Naglikay siya pa sa mga lalaki. Dili mong tagani siya makigsuod nako. Mauto nga, nagpatuo ko nga pariente mi. Uy, Verna mahusay man siya. Nagpatuo sad ko nga, mahusay ko. Bernard Mahusay, ay di ba? pagkabuang. Gini mo do. May pagkagubot unta to gubot. Pagkaamaw gitaw ni mo. Uy, Bernard, nakwa man ka. Nakwa. Gibati ko nga, Ah. nakagusto ko niya pa. Busa, paninguhaon ko nga, maangkon ko siya. Og siya na ang akong pakaslan. Unsa? Dunay mo ani sa ato rong gabi atong paryente. Oh, ma. Magpatabang lagi siya nako nga makakita siya og uyab. Uy, nganugod nga anak man siya magpatabang nimo. Oh, ako masab siyang giatikan nga may kaila ko nga gusto makauyab. Basta ako itupo niya si Day Edna. Ay pagkaamaw baya tao ni mo, Verna. Abi ni mo, ma, buotan baya siya. Kundi pa lang nako siya paryente, basig manguyab tingali siya nako. Unya, nitagam naman kakas mga laki. Oh, mausad lagi. Basta, tabangan na lang nako siya. Ug akong atuon si Day Edna, aron ako siyang ipalaila ni Dong Bernard. Gusto naman sad siya nga magminyo. Aw, tabangan ako siya nga magkauyab silang duha ni Agaw Bernard. Ay, nimo, Verna, kanus aman taong ka makakitagtaro nga laki, oy, aron maminyo ka na. Miragdugay pa yun ang mahitabo, ma, nga maminyo ko. Kay naglikay pa man kuros mga laki, kud. Naglagot pa ko nilang tanan. Verna. Oy, ikaw di ang giingon ni Verna gamuan heros bay? Oh, ako tiya. Oy, nganong nagtiya man kanako? Mahusay man sa akong apelyido. Bernard Mahusay man ko tiya. Aw, doon nangako yung banang imong paryente. Kay ang akong bana man ang mahusay. Magtiya lang yapon ko nimo. Kay
Ba naman ka ni Tiyo, di ba? Nahala, sige. Dali, dayon diri, Bernard. Bernard, to'y nga ni mo, no? Hmm. Mao na gisulti ni Verna diri nako nga Bernard mahusay mo'y muanhiron. O diya, Bernard ang akong pangan. Sige dali Bernard, dayon diri sa sud kay tuwa sa didto ang iyang amiga. Mao ba? Mao na, Bernard. Uy, ingon si Diver na nga kundi pa lang kuno mo paryente. Kalimtan na lang unto kanu niya iyang kasilag sa mga lalaki. Unya mangita siya og paagi nga magkauyab mo. Ingon ana ang iyang gisulti? O kaayo. Pero may rasat nga paryente mo kay magunsa naman lang ko. Ha? Sige na, Bernard. Uy, kipalugaran na ta nilang Diver na o. Sulti na, di ka na diha. Ay, kuan nga. Di ko ganahan nga manguyab o babay nga dili ilang bahay. Ay, sulod si Mana, mamisita ko nimo dito sa inyong bahay. Og ato ko dito mudiga sa akong gugma. Ay, karon na lang, good. Uy, kasi diferensya, anak. Okay ra ko nga, karon ka mudiga. Sige na, sulti na ta. Ay, ato na lagi sa inyo. Ay. Ato ko nimo mudiga sa akong gibati. Mao ba, bay? Bernard, mao ba? Huwag mo ni mo, eh. Ubay! Kung matod sa iyang amiga, nakagusto unta ko nun ako si Berna. Pero, parinte ko nun, eh. Ay, sus. Tuong ka na parinte. Ha? Unay, magpapanos. Naman sa mga ing nga dili na tinoon ang parinte mag-unay maun sa may tabo, di na tinoon. Ubay, og manay akong nahununaan. Ingon ini ang akong buhaton pa Jimmy. Salan, sa bato ni mo, ha? Bay Bernard? Kaswertes papay nga imong uyab ka, Bernard. Uy, kay may auto man ka. Abi ni Mugaw, Ha? may babay unta ko nga nagustuhan. Pero sama ni mo, parinte lang mi. Ay, mo ba ka? Ugaw, o nga, nagmahay gud ko nga, Nga? nga, gipatuo ko siya nga parinte mi. Ha? Mulig ko makasabot sa gipanog tini mo gawda. Niya na ta sa amo, Gaw. Gusto nga makigiila-ila ni mo ang akong amahan. Pa, gawon sa gani. Imo mo kung giga ko sa gihakan. Ayaw gaw. Ikagaw ta, uy. Dili ta tinuod ng pariente. Ha? Tanawa nga akong diploma sa akong pagka-engineer nga naas bungbo. Oh, Basta ha? Engineer Bernard Nakwa? Nakwa, di ay ka? Di day ta pariente? Hindi. Ay! Ay! Imo kong giyansa. Ay! Tana sa kwarto no. Bugdo ka ning imo. Bernard. Bernard. Uy, nanilap na lagi ka ni Hati man taoyab. Ano ka dito printi? Bernard. Ako nang hibuon akong brief ha. Hala, katuskig na gud anak. Dako tambok pa yun. Karon Hindi ka juga. day ta parinti ha. Hinay. Gilo ko kayo. Takilid ba? Takilid. Mo ni say, takilid, runny style. Miyot ka Dako. Basta nagkutanong din. Kung ganahan pinatakilid style. Ganahan ko. Ano sa magana? Ganang,
Pwesto kong pwesto ta. Uy, Kana. May nahitabo gyud namo ni Berna atong higayuna. Human sa nahitabo namo, nakat-on ko sa pagmahal niya. Ug namay dayon ko niya. Aron ako siyang pakaslan. Siya ang dadon ko sa altar sa kaminyuan. O ito mga kasama, ang kaagi ni Bernard dinhiling tulumanon. What's the style? Siya ang dalon sa altar sa kaminyuan is style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.